Hello, good morning. Welcome to our vlog, guys. Og sa mga gihapon, guys, ato ang lantawan ang mga kuha sa mga anak, guys, sa ilahang pagpanagat. Sama sa gihapon, guys. Si Alex. Si Alex ang unang nidunggo, guys. Oh. Wa pa jud si Bert mo abot. Asa ka to? Murag duha ra ning nanagat ron si Alex og si Bert. Kaya ang uban wa kapaon. Ha? Adlong tanan nagahandom sa kagahapon, nagahilak og nagbako in town ako. Kapait handumon ba kung walay kaparaygan ang gugma. Tariraran, tariraran ang kinabuhi. Asa sa Papa Doy? Awa din mo mag-abay? Sidya lagi. Araw taon do na isdaan ni Ginoo. Dagko ra may gidalaan eh. Panagko gidala dili gagmay. Grabe pag nabuay oh. Retso. Zero lagi. Panagko man. Zero lagi ko no. Babayo. Lagi panagko malagi gida. Basta panagko. Jamo kay panagko gida. Dajungin ninyo lang. Man ko kagunit og himbis. Wa daw mo ko kagunit bisag himbis. Abo luon yo ta hapit itin. Ya tiga gilang mata paglabay no eh. Daghan lagi na nabo. Kita apa sa ipil ya ade siguro na eh. Itiaw-tiawan pa. Nakka gaman. Mukura. Ha? Mukura na kayo de.
Bukod sa panihapon. Sabag. Si Pambot ba saka ba kuno kay Bakit? Ako na kami. Alis dito sina. Ang pukot ya. Kering masuk kan. Anak-anak. Namukot pang kamoon sa kulod ang. suwag panihapon gun. Wajib palibaho yung taon. Basta lagi managko lagi. Yang bisyo man gud tag mamsa gud. Mauman. Ang panagko dyan noon og zero arang yayaya. Pero og baka kauit jud ara pong jakpata. Si pagkalima ka zero, kausara jud mabawi. Pasensya na mo guys, so mara pilingaw na to karong adlaw. Og ako ngayon guys, bye-bye!